Mayong aga, Papa J, Boy Nonoy. Morning. Salamat kay inyong gitagaan og importansya ang akong sumboy. Biskin dire lang ko nag-text sa inyohang numero. Klaro ng numero niya. Papa J, Boy Nonoy. Kung pwede, secret na lang ang akong tinuod pangalan. Pero sa inyong paghatag o kabuhi sa ako ang sumbong, pangalanin na lang ako og Bert. Bert. Pagbusog na ka, mo na ligaw may matabo sa mo, mag-Bert. Ay, Corny. 21 na ko, Papa J. Boy Nonoy. Og ang pangarap na ko, sukad sa pagkabata na ko, Papa J. Boy Nonoy, ang maging isa ka alagad ng batas. Ay, abaw! Mayo Yan, nga very handom. good. Mayo nga handom. Gusto na ko, Papa J. Boy Nonoy, nga mahimong isa ka sundalo. No. Dali lang, bro. Kalma lang, bro. Damay ka. Nagadali. Dali. Excited. Ay. Oh. Oo. Damay ka. Balik na. Mandamay ka. Ay ka. Balik na. Tinudan na iba namin. Oo, Papa J. Boy Nonoy, bata pa lang ako. I promise to my mother and to my father na gusto kong maging isang sundalo. Ay gusto kong makabulig sa atong bansang Philippines. Pero Papa J. Boy Nonoy, sa akong pag-apply pagkasundalo, di rin na nagsugod ang tanan akong problema, Papa J. Boy Nonoy. Para gininyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy. Amo ni ang mga nahitabo. Anak! Papa J? Ay, saan ka? Patya na yung radyo. Mama! Yes, anak. Saan si Papa? Hindi ba lang gin-explain ko na sa imo kung ano natabo sa imo nga papa? Di ba na? Mama? Oo. Gusto na kon anak, magdako ka nga mangin doktor. Pero Mama, nakita ko ang picture ni Papa. Oo. Sundalong galit siya. Oo. Si papa mo tagapagpangapin sa mga ginapigos kag siyempre tigprotekta sa aton tanan ay tungod makabig man naton si papa mo nga bayani. Si papa mo ginsakripisyo niya iya nga itlog aron na lang nga maprotektaran kita anak kay amo gani na anak. Hindi ka gin magkuana, hindi mo gin paghandong mo nang naabtan sa imo nga papa kay hasta subong masakit para sa akon anak. Masakit para sa akon anak bilang isa ka asawa. Mama! Oh, Ano si Papa pagkapatay, Mama? anak, kabalo mo nga imong papa perti ka isog sa to sa imong papa samtang ara sila sa bakbakan. Wala gid sana kaikyas anak. Naigo siya, Mama, naigo. Oo, nak.
Kagaabo ni Diyan pinakasakit. na igo, mama. Si Papa mo nak. Naigo ka siya nagtitlog. Kung wala lang tani siya nagpungko, anak. Siguro why siya naigo eh. Ano mo manabi? Pero hindi naman nato na anak mabalik pa ang natabo. Kaya tungod natapos nato, anak. Sige lang, mama. Amo na ang gusto ko sa imo, anak. Ang ambisyon ko para sa imo. Plano ko nga mahimong doktor ka. Pero mama, gusto ko pagdako ko, ma. Gusto ko maging sundalo. Nak, pwede ka man siguro, nak, nga iba lang ang kurso. Pwede ka maging abogado, balsamador, doktor, janitor, nak. Pero hindi lang gid ako gusto, nak, nga imo man maaguman ang naaguman sa imong papa, nak. Pero ma, gusto ko maging sundalo, ma. Nak. Gusto ko maparehas kay papa, ma. Bala maginano, nak. Hindi gid ako magsugot. Hindi gid ako magsugot. Gusto ko, ma, maging sundalo, ma. Pareha kay papa, ma. Nak, siguro sa karon nak wala mo pa maintindihan. Apang kaluhian nga mag-abot ang adlaw nak. Imo maintindihan ang tanan. Basta ako nak hindi gid ako daw kasubong mo lang nga ginpatay ako na. After 20 years. Nak, Ma, ready na ako, ma. nak, basi kung pwede pa mabago ang imong nga desisyon na. Ma, Sigurado na gid ka na. buo na gid akong loob, ma. Gusto ko na gid maging sundalo. Nak, Amo na nga giprepara ko na tanan. bas- Mag-training namin sa Cotabato. basta ako nak. Gid-advisean ko naman ikaw, wala man ako nagkulang. Basta kung pwede pa bago ang imo pag-unaon. Di ka na magkabalakas Kaya ako nak, ma. ginakibang gid ako nak. Basta makakita ako sang sundalo nak. Bilib ako sa ila nak, pero hasta subong hindi ko makalimtan si papa mo ba. Ma, Nga nagtingala gid ako nak nga kanamo sang pwede igoon nga tintogit sa pwede igoon. Nga anak ma, sala lang to ni Papa, ma. Kundi pabalanak ng ginatago-tago mo nak nga atin to pagit siya kinahanglan nga igoon. Sala lang to ni Papa, ma. Nga dito gid sa banda gid. Bala niya nga may sniper dito. Siguro nak amo ning ginapalibugan ko. Siguro tingala abi ako nga atin to gid sa naigo. Siguro nak makasasala nagiguro to na. Pero ma, sige lang, ma. Basta nak ha. Magbalos ko, ma. Magbalos ko. Nak, ang ginapangabay ko lang sa imo nak, maghalong gid ikaw, dipinsahi ang tanan nak. Bahala wala, dipinsa imong lawas nak, basta butang ilang bulletproof imong itlog. Ma, aside sa bulletproof, ma. Butangan ko nig helmet, ma. Tama ka gid nak, Helmetan ko ni tama Permanente. ka gid nak. Para kung Sige may lang, guman, nak. ma. Kung kaluyan manggid nak nga madawat ka na nak sa imo nga pagkasundalo nak. Pahimuan ko ikaw helmet nak duwa. Duha. Duha, ma. Oh, Duha nga. ang isa para sa imong ulo. Tapos, Ang isa para pod sa imong ulo. ma, dali lang. Duwa ka bilog nak aron may bulos-bulosan ka. Sige, ma. Salamat kay ma, pero gusto na gid ako maging sundalo, ma.
Sige I am na. ready. Wala naman ako siyang may mahimo na kung ano ang gusto mo. Ikaw bahala. Sige, masalamat Basta kayo. maghalong ka lang gid. Salamat na sa ka. imong suporta, ma. Maghalong ka gid. Salamat sa imong suporta, ma. Sige na. Bago ko malakat, ma. Ah. Katuan ko na yung akong girlfriend nga si Angel. Oh, sige, sige. Ikaw ang bahala na. Mananghid ako sa iya, ma. Oh. Sige, ma. Sige na, bago ka maghalin, pwede ka man siguro kalisensya kag magpat-in sa iya. Angel, Gang, boss na ko malakat. basi kang pwede pa na ma-extend. Gang, nagapangasupo gid ako, gang. Siguro na batyagan ko man kung ano na batyagan sa imong mama. Pero gang, magaling pangarap na ako. Bata pa ko. Gusto na ako maging sundalo, gang. Hindi naging mabago na, gang. Gang, di ka magkabalakas ako, ah. Gang, After 6 months, balik ko diri. pero nahadlok ako kung basi anong imo nga matangatan. Gang, Ambal ni mama gani di mo. Gusto ni mama mo nga mag-doktor ka pero nga gusto mo gid mag-soldier. gusto ko maging soldier. Soldier of fortune. Abi ko gani gang shampoo na gang head and shoulder. Gang, di ka magkabalakas ako, ah. Sige lang kay pagbalik niya ako diri. Pag maging sundalo na ko. Pila ka kabulan dito. Anong kabulan nga training? Diri ko naman bala pagbalik nimo naka full battle gear na ko. Anom kagikabulan ka nga. Isa lang ani ka oras nga matula ka sa ako doon na una kag panalukan na mabuang na ako. Gang, Siguro gang masugot Tama. ko man siguro gang masugot pa ako gang gusto ko pa magtambay ka bahala ako magsagot sa imo basta di ka lang mag-soldier. gang. Kabalo na ka, suportain lang ko sa akong pangarap. Gang Dugay ko na ning pangarap ay maging sundalo. pero hindi ko man ikaw matiktahan kang kaya mo ning gusto mo. Kag sang una halin pa nga daan pagkilalahay ta pangarap mo na ina kag gusto Pangarap- mo man nga masunod sa yapak sa imong papa. Tama na. Kay ambal sa kong auntie nga si Auntie Iba sumagpaw. Oo, Follow nakapananghid, your dreams. Oh, nakapananghid ka na kay tita. pananghid ako kay auntie. Tita, Eva sumagpaw. Sige gang. Oh, amo tong gilaygayan niya ko. Mas Follow maayo your dreams. gan- Follow your dreams. Ote, malakat ka na dugay-dugay. Boss pa gang. Pero, gang, Gang, bago ka maglakat, gang, ipagunit mo sa ako ng imong pusila. ay kabala ka gang. Kining akong Ang pusil. tod nangin kita, gang, ba, wala pagid ko na kahagi kita imong pusil. Ayaw kabala ka gang kay kining akong pusil para lang sa imuhan. Kabay, Bago ko malakaw gang, kabay pa, gang. ipauyat ko ano ning akong pusil. Gusto ni mo mabatian ang iyang Kana, gang, tunog? ba? Ha? Dugay na bala, tagang, wala pa ko kakita ng imong pusil. Akong tanawan, gang, kung naay silencer o wala. Wala ni silencer. Pero, tanawa ni. Tanawa. Oh, oh. Tanawa. Oh. Oh. Kita di mo na yung pusil ako. Ha? AK-47 eh. Amo gali ni itsura sang imong nga pusil. Oh. Dahil lang. Di ba anong hambal ko gay na? Walay silencer. Ambal mo gang may ambal mo wala silencer. Ay, pandamay. Pandamay ni Nung pusilan. samad ka gang. Gang,
pusila. Hindi balagang sobra 20 plus ka na gang, may silencer pa na gang. Gang, Ang dami ng pusila. Lipat ko gang, lipat ko. gang, nahuya ako gang sa imong pusil ba? Ang dami ng... Wa pa mo na natanggal ng silencer, ano? Unsa na gang sulo o kingki. Mo nang gitawag nila gang siguro nga surit-surit. Gang, abi Ang ko dami. gani gang magmotor lang mag-helmet. Sabi ko naman gani gang motor lang may helmet. Kini po akong pusil aba man ni helmet. Ang dami ni. Kuya ra ba kay helmet o kay naay agila. Gang, Pero gang basi pwede mo na napakuha ng imong silencer gang. Ay basi masiling sila gang imbis balagang gabarak balagang imo balang nga pusil gang palhok. Basi Sige lang, hindi na nakalupok gang basi amido. mulupok man ni gang. Mulupok ni. Pero diligid tayo gang lupok ni. Gang may tayo ko imo pusil oy gang Ano? unsa ni gang daghan lagi ning pulbura. Amo na lagi na basta dili gid maayo ang pagkabutang sa silencer. Dili gid magklaro ang pagka tanan may ano gid. May mga uyang gid nga mga Gang. pulbura. Patanggal na ng imong silencer gang oy Sige lang, maulaw ko gang ba na pulbura. Sige lang. Ipatanggal gid ako ni. Pwede, Ipatanggal pwede gid. man na siguro gang ipita lang sa puwerta. Anda ay. Basta gang nga, sige gang. Ipatanggal. Halong ko na kagid gang. boss gang. Sige gang, hindi lang anay ako magtandog sa imo nga pusil. Attention! Tikas pahinga! Apuri-puri! Apuri-puri! Soldiers! Kung Sir, yes sir! Kung gusto nyo magpadayon, dapat porsigido ka mo nga tapuson kag dayonon kung ano inyo mga ambisyon. Sir, yes sir! Ikaw, kam kanakin. Yes sir. Yung kagina ko pa ikaw nakita dira nga nagayom-yom ka nga nagabangiresa. Sir, What is your name? sir, I'm Bert. Bert Duhay Lungsod, sir. And what is your motto? My motto in life, sir. No ID, no entry. Okay, that's good motto. Okay, ikaw private, ha? Bert, Sir, yes dire sir. na ni masukat kung ano, kag kung makaya mo ang pahimuon sa imo, dapat porsigido kag kitapuson. Sir, Kaya sir. ka sang 100 push-ups? Sir, 100 push-up, sir. Kung makaya mo ina, garantisado kag mapasalig ko ikaw nga makapasa ka na gid. Sige, sir. Kaya ano na ko, sir. Kayahon mo bisan mabudlay. Kag kung makapasa ka sa 100 push-up, mayara kita final para sa aton nga physical examination. Sige, sir. Kaya ano na ko, sir. Kag Pero, sir, dapat preparado ka na sina, hindi bala? sir, yes, sir. sige. Sir, pamangkot na ko, sir. Oh,
Kinayawon sa gilid nga, malam, sir. Aplikante man, sir. Oo, aplikante na. Sir, kakaya po ni 100 push-up na, sir. Siyempre kakayain na siya si Kwan, si... Sa bagay, may rangko na inasang sa panahon sa dugay niya sa serbisyo sa Kwan, sa pagka-security guard. Kagagiyang rangko is PO9 na. Dali lang daw. Maragi kayan ko ni mo. Kasi gusto ni mag 120 push-up pa. Soldier, pakita sa iya! Sir, joke na to, sir. Mo lagi na. Dapat bago ka mo magsulood, dapat kaya na ninyo ang pahimuon sa inyo. Okay! Start! Sige, sir. Sige, sir. Okay! Nakaya ninyo ang 100 push-ups. Ginakulbaan ko, ma. Dire na kita sa final. Kag kung ano mangin resulta sini, pasado na gigamo. Ako yun na magkapasar. Okay, dalawa na lang kamo bilin, Mr. Bert and Mr. Oka. Sir, yes, sir. Ang una na akong pag-check-upon sa inyong physical examination. Unahon akong si Oka. Sige, sir. Ready na Sir, ikaw, yes, sir? Palihog kung ano ang nakabutang kag imong suksok subong palihog ubas ang tanan. Sige, sir. Ari niyo, baho na ako, sir. Sorry, sir. Wala pa ako nagambal atensyon nga naka-atensyon na ini. Sir, sorry kayo, sir. Ha? Nakakita mo ko ganina, gwapa. Wala ako nagambal. Dapat magamot na. Dapat ang mando magalin sa ako, na. Sorry, sir. Ako tob sa maglapaw, akong takson. Sige, sir. Sige, Ang maglapaw nga isa ka sentimetro kag isa ka pulgada ang sobra sina tunot doon, ha? Ha? Oo, sa kuno. Sir, maluoy ka, sir. Mau na lang niya akong panlaban, sir. Hindi palaway ako nagpadala sang bugas sa inyo nga may bugas ini. Sir, sorry kay sir kay nalipat ko sir pagpungko na ko gayna sa may maisan sir, may mga bugas kani. Sige. Accepted ikaw. Ano nga bugas ini? Denorado, Aplan. Sir, aplan na sir, aplan may tubig ito sir. Sige. Very good, very good. Dato sa palihog doko, doko. Sige sir. Atong chikapon ini, basi ko may mga kuhan ka dire. Okay. Busikada. Unsa ka na sir? Okay. Unsa man nakita sir? Busikada palihog para makita ko ang balahibo. Tulok sa wala. Sir. Tulok sa too. Hani sir. Tulok sa taas. Hani sir. Tulok sa dalom. Ayan na sir. Okay, very good, Matapos mo gimusika ang imong mata, okay? Okay na, final ka na. Salamat, sir. Salamat, sir. Okay. You're Salamat, sir. in Salamat. good health. Salamat sir. Salamat. Okay, last but not the least. Okay, si... Sir, yes, sir. Mr. Bert, ikaw na. Sir, yes sir. Hindi ba na nakahambal ako kagina pangkwaon mo na ng imong mga kwan? Imong bayo, tanan. Sorry, sir. Dali lang, ubahon ako, sir. Uy. Okay. Patapos, sige, chika po na. Di na tong akong flashlight. Nga, dira ka sa dulom, diri ka sa sanag. Sorry, Diri sir. ka sa sanag. Sorry, sir. Okay, atong chika po na. Sir. Okay, ang nga. Okay, very good. Walay ko, no? Guwapo sa imong ipon, ha? Puro bagang.
Okay, ang imong mata. Okay, ang imong nose. Okay, imong shoulder. Good in posture ikaw. Okay. May makadto kita sa dalom-dalom. Pasar niyo gani, pasar niyo gani. Sundalo okay. lagi ko. Sige, sir. Oh, Oh! hindi. Mr. Bert? Yes, sir. Yes, sir. What's the meaning of this? Ang danger, ang danger. Hindi bala wala man sang dakop sa bong? Nga man, sir. Ay, isang dakop sa bong Naman, sir. may helmet pa ikaw. Wala ka balo nga dugay na ini. Ara sa aton ini nga bawal ini ha. Ano nang buot mo ang balon, sir? Bawal ini ang imo nga kwan. Anong buot mo ang balon, sir? Basta siguro hindi ka lang ma-offend ha. Sige, sir. Ready Kaya ko, mo sir. na Ready ko na, sir. final examination ka Yes, kung sir. makapasar kay ni certified Yes. sundalo. Gusto ko naging magsundalo, sir. Oh, sige. Pero abe, tanawan tabi. Ano, sir? Oh, hindi. Oh. Hindi na yun mamidyosan ini ba? Siguro, Mr. Bert, naprangkahon ko na lang ikaw. Sige, sir. Kaya gusto ko maging sundalo, sir. Hindi ikaw pwede dire. Hindi ako Kay pwede. tungod lang sa... Way kita may mahimo to. Hindi tanan ni makapan-kapan nga mo sini nga butang eh. Sir, ano na, sir? Dawatan na lang to nga hindi pwede dawaton ang pisot. Sir! Pasensya ka na to. Palihog panghimos na sang imong mga gamit kag pwede ka nakapuli. Sir! Pasensya gid. Sir, gusto ko maging sundalo, sir! Amo lang Wala galin kita eh. sang may mahimo. Ay kita sang may mahimo. Amo lang galin eh. Para di pa ko napa-helmet. Hindi ko pwede. Sir, maluhi ka, sir. Gusto ko maging sundalo, sir. Way kita sang may mahimo to. Way kita sang may mahimo kay tungod amo ning polisiya sa aton. Sir, mulis ako sa mga, sir. Pwede ka pagkapuli kag pwede mag-reapply. Sir, pero dapat dawat ako, sir, di ba? Pasado na ako sa push-up, sir. Magbalik agad sa uno, Senato. Magbalik agad sa uno. Ang dami. Sir, unfair man, sir. Palihog, okay, next! Okay, next! Ano, kawan na na, no? Hindi lagi ka pwede ka support pa ka. Ang dami. Sir! Sir! May Nay. tao Nay? Bert! Wala. Si Bert. Oy, anak. Nay, ako ni Nay. Anak, dalilag. Nagundagol ako. Anak, I miss you so much. Kamusta ikaw? Kamusta? May gabi, Nay. Sulod na. sige. Daw kaluya sa imo, ha? Kapoy ko. Kamusta? Kapoy ko Kapoy ka sa biyahe. training na? Kapoy ka sa training? Kapoy kang O training. sige, dali lang. Timplahan ko ikaw sa imo nga mainom, ha? Salamat, O Nay. sige. Nak, ano natabo sa imo, ha? Do kaluya, o ti kamusta ang resulta? O sa sulod sang anong kabulan, nak pa? Ay, nahidlaw ako sa imo. Salamat, Nay. Naidlaw mo ko sa imo, Nay. Pagalin mo, anak. Amoy melon ka, pero pagpuli mo, ha? Melon amoy, ha? Nak, baong bata ko, baw ka itom-itom na sa imo pagpuli ka, oh. Ay, kakaon na ka? Wala ko gana magkaon, Nay. Nga aman, di ba na dapat nga malipay ka kay halina ikaw sa training, eh? Nay, di ko dapat malipay, Nay. Nak, Di ko dapat malipay. nga aman. Nay, wala ako kapasa sa training, Nay. Sa physical examination, wala ako kapasa. Pero sa imo nga training, nak,
pasado ko sa training. Pero Oh. na-failed ko na, na-failed ko. O nga man, Sa hindi physical. ba laway ka man sang sakit? Wala ko'y sakit na Eh, Wala ko'y sakit pero o tigaway ka kapasa. pero akong units. Oh. Ano na mo? May helmet pa, Nay. Oh. Nay, trangka ako, Nay. Trangka ako. Nga, wala ni mo gipatanggal ng helmet sa kong units. Anak, let me explain first. Tani kung giambal lang ni mo, Nay. Tani, nagpatuli na lang ko kay Generos Castro. Mayo to magtuli. Pero nak, hindi ka to pwede na kay base. Kontento ka nak sa kay Generos magpatuloy na. Nagakabala ka ako kaya may tendency ikaw nak nga matitanos. Kabalo ka nak nga indisipli ang iyang mga gamit kay tungod ang iyang gamit nak ngipon. Tinuod mo na, Generos Aguirre Castro. Ngipon. Oh, hindi ka dito pwede nak. Amo nga ang isa ka rason nak nga. Huwag ginanakong gipatandog na. Anong ikaduhang rason nga why mo nagipakuha ang helmet? Nak, ang matuod nak, behind that problem nak, Ambal, Nay. there's a reason nak. Nak, Ambal, Nay. hindi ka lang maglain sa akon oh, nakabalo ako nak nga amo isina ang isa ka rason nga makasulod ikaw sa physical examination nak nga kinahanglan dapat tuligid pero ang rason nak ay ko nagipatandog na kay Ano? hindi gid ako gusto. Di ka gusto ko magsundalo? Hindi gid ako gusto nga magsundalo. Di ba ambal ko sa imo bata pa ko nga gusto ko maging sundalo mo ng pangarap ko? Oo na, kay tungod sang bata ka pa lang ako na nahibaluan nga pursigido kagid kun ano ang imo nga mga handom. Nay, Amo to nak nagtudok sa ako nuna-una nak nga. Tagaan ta ka sang problema nak nga hindi ka magdayon sa paano imo na lang nga ako pangarap na, pagkasundalo. paano lang ako Nak! pangarap maging sundalo? Pwede ka man mag-doktor, mag-janitor, mag-imbal sa madon nak hindi ko ginto pero hindi gid ako gusto nak nga mahimo kang sundalo. Pero gusto ko na maging sundalo, Nay. Pero ako hindi ako gusto. Pwede ka nga magbarangay tanod, magbarangay opisyal, magbarangay kagawat, magbarangay kupitan. Pero hindi gid ako gusto nga magsundalo, ikaw. Hindi Sige. ako gusto. Sige, Nay. Sundon ko ikaw. Papatay ako nak, mauna ako patay kung magsundalo, ikaw. Sige, Nay. Kaya adlaw-adlaw na kinapadam ko ako ni tatay mo. Kinapadam ko ako ni tatay mo. Kinapadam ko ako ni tatay mo nga. Naghahambal siya nga gimingaw na siya kuno sa ako. Sige, Nay. Naintindihan. Kagang Nay. isa ka rason na, kabalo ka. Ano, Nay? Kabalo ka kung ano ang rason kay ginapadamgo niya ako. Ano, Nay? Ambal niya hindi ko daw ikaw kuno pagpasundon sa imo mga handom. Kay si tatay mo sang una hindi pala nahigo sa itlog. Ginapadamgo niya ako na kinapadamgo ako ni tatay mo. Nga kung magdayon ka sa imo nga pagkasundalo, may posibilidad nga mag-igo man ang imo nga hakdom. Sige, Nay. Di asa ka, Nay. Amo nang rason na hindi ako gusto na nga maigo ang imo nga hakdom. Di asa ka, Nay. Kay katuon ko lang si Angel. Kamustahon ko akong May girlfriend. padak na intindihan mo ako na. Naintindihan ta ka, Nay. Anak. Naintindihan ta. Oo, nak. Mas maayo nga diri ka na lang sa Pasaylo ako, Nay. Pasaylo ako. At ko anay si Angel, Nay. Sige na. Nagimingaw na po ko sa Sige iya. na. Oo, nak. Ayo,
Ay, aling sa silong ni Kaka, may taong nakadapa, kaya pala nakadapa. Ding, ding, ding. Bye pa, baby. Magdako ikaw nga maging mabuot, ha? Ayo! Sino ina? Gang! Ako ni Gang, si Bert! Si Bert? Gang! Gang! Ano ang imo? Ano ang manami ko imoon man? Gang, ako ni Gang, wala. Si wala Bert mo. nagabot? Gambok, sino puntahan, Gang? Dali lang. Dali lang. Gang! I miss you, I miss you, I miss you. I miss you. I miss you. Rin ako, nagbalik na ako, Gang. Nagbalik na ako after sa akong training, di ba? Hambal ko, magbalik ko. Bert. Gang, dali lang, Gang. Bert. Gang, Maayo kay nagbalik ka. dali lang. Di ba nag-promise ko sa imo nga magbalik ko, di ba? Pero, nga. Mura kag nakatulong og bula. Gang. Gang, Gang. busog ka, busog. Hindi man ako busog. Gang. I-guess ko, damo na inom mo na tubig. Hindi man, Gang. Dali lang. Bloated lang ka, bloated ka. Hindi man, Gang. Dali lang. Bert. Ano pa? Gang, Bert. nga naghibi ka. Bert. Nga naghibi ka. Nga naghibi ka. Buntis ako. Ano? Buntis Ano? ako. Ba- Kag ba- hindi ba- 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 tatay. buntis ka? Bert. Buntis ka? Kabay pa nga mapatawad mo ako. Mama. Buntis ka? Buntis. Patawara ako, Gang. Patawara ako, Gang, kay tungod. Aksidente ako nga napusilan sa laban. Ano ang pusel nga nakapusel sa imo? Basuka, Armalite, Pistola 38, La Bandera. Wala dira sa choices mo, Gang. Din. Kabalo ba ka? Dinusi! Dinusi ang nakapalupok sa akon, Gang. Pag-amoy ni Gang, amoy ni Gang. Sino nagpalupok sa didusi? Sino nagpalupok? Hindi na ako makadumdum, Gang. Kay tungod ligaw na balang nakaipo. Diin ka na igo. Diin ka na igo. Diin ka na igo. Siguro ba't nakita mo naman ko din ako naigo. Diin. Ayambal kung diin ka na igo. Nagkakatulog lang ako, gagang nakibot ako. Nakibot ako. Grabe yung pagpangabudlay ko, nag-training ko, nag-promise ko sa mga magbalik. Pero pagbalik ko, buntis ka na. Kabay pa nga papasaylo. Wala kay konsensya, Pasaylo wala kay ako. konsensya, wala kay konsensya. Sakit kayong gihimo mo sa kuha. Wala pa ko nadawat. Oo, aminon ko. Aminon ko. Anong aminon mo? Aminon ko nga nakigrelasyon ako sa iba.
Nagkapagrelasyon ako. May nakipagrelasyon ka man gali, ambal mo na igo ka lang. Nagkapagrelasyon ako. Amo na matuhod. Nagkapagrelasyon Sino? ako sa wala helmet. Talaga mo ng isa ka rason, Bert. Kabalo ka. Kabalo kang nakipagrelasyon ako sa ibang tungod. Tungod ang imong pusil, may helmet. Sino man biganahan sina? Sino man biganahan sina imong paniti mo namin? Pero nagtaksil ka. Nagtaksil ka sa atong relasyon. Wala nagsipiyat ko. Pero kabay pa. Mapatawad mo ako. Kaya palangga ko manika. Kabalo ka, doble ang sakit na ako nabatsagan. Palangga ko manika. Doble ang sakit nga nabatsagan ko. Oo. Wala na ako nadawat sa pagka-sundalo. Kang ano ang Tapos ka- rason? Tungod sa Kang ano ang helmet. rason? Tungod sa helmet. O, hindi pala ginambalan ko ikaw. Ginambalan ko na ikaw dati pa. Ginambalan mo ko na ikaw dati pa nga ipatanggal mo na ina. Ipatanggal mo na ina kay wala man dadakop. Siguro Bert, naintindihan mo man ako. Naintindihan mo man ako. Isa lang ginapangayo ko, Bert. Pasaylua ako.